Report lang ko kay lapok ayo. Daghan kayo nalangit ng mga lubi. Sinilas. Mga anod sa baha. Nanangit ang mga gapnod. Nalaka ba? Oy. Akong gitanong diri nga kahoy dira. Abam, mahu ka dito. Mahu gani ka. Sus, nakuha ko pakko. Naipakko diri oh. Pakko. Pero, tos ubos. Pakko. Pakko. So, nung na ako, mahulog niya ako. Tubig. Nakakuha pakko, bam. Nakakuha pakko kay os namang yuta. Dere sa unahan. Itam nakitiil oy may tunok oy. Tanaw na kung gitanong dere nga mahogany. Where is it? Ito kung gitanong dere mahogany. Wa naman. Sorry. Tabunan ni. Ay. Mahogany kaputan nas mga bagon-bagon. Abam, pangluan kalusot ni. Kasi nga ako mahogany oh. Dako ni. Tagsara ta kaan hislote. Na. Masya, klaro na siya. Ang diri. Ito diri. Bam. Agoy na. Tunok ko. May sundang. Ay, itong diri nga mo gani, bam. Tabunan naman. Di na ako makita. Akong dagang turmeric, oh. Turmeric. Ang tanong nga turmeric. Kani maisa na sa mga isuon. Even bahay na mangyuta. Ano ni dere ang isuhian. Ang amo dere padulong atos basakan. Bahay ng kabilin. Akong garden. Kada bam kada. Ang akong mahogany diri ana pa oh. Sa hiluan. Utamnan og kahoy ang dapis sa pa. Kay anang pugong. Is may mahogany. Luna naalang ko din pirmi daghan kay kog matanom. So, bantay gamay tindahan gibantayan. Ha. Okay ang dire. Ang dire nalaka. Nalaka na. Ang dire agay tunok na. Tamakan man. Duhang mabuhi ni kay giagiana naman kay napahat na mayuta. Buhi lang. Kabuhi lang mo gani. Kani diri og ni ma. Tamnan og kaning bayog ba? Hurutoy kapahak dire. Oh, hiwid naman ka. Nalala ko na. Uli na tam, uli. Mahaw pa ta. Lakaw na. Lakaw na.
Oh, na si. Tara. Sige na akong badi-badi. Ay, sige na. Sige na. Uban-uban nun. Wala po yung badi-badi. Hindi ko uban. Badi-badi ko, di mauban siya. Ay naman is. Hakot ng kuwan. Ay. Manag-turtle. Managdaro. Ambot ng wonder. Tulo upat tapos siguro na or unom. Sila naman nakabuhan. Wala na ito na hil nga. Basi ni unod na. Huwag ini mo ni panghiluwi akong mahugani ba. Tabaka naman. Oh? Oo. Pagkabas ko na ito. Oo. Tuharaban ni sila o tinindak. Lampasin niya ni ha. Na o, ni tubo na. Tubo na o, ni tubo na. Narabay dabong aning bayog. Duha ka buok. Kita mo, nadabong o. Kuhaong kuran na nagbalik. Taas-taas na na ba? Tabok na po ko sa pa. Kaya mauli na eh. Dong! Una ko dong! Ngunit saan eh? Una ko! Ah. Bukas. Ano sa? Magpuyo sa kamo na ko. Tabok. Iso na ng bago niya na hong. Ari habiri kay ang kamera sa lipdan. Ano to akong baston? Kita ning kabukunong cloud na to. Oy, dili. Di mangaway. Sige na buksa.